Watch the Star. Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. Watch the Star. Gidalit sa Armen Drama. Watch the Star. Si Elsa, ginaingon, doon naghihigayon nga ang asawa magpangita sa lawas ng nga kalipay. Kung nag-iyang bana, luya na sa kama. Dili gyud kalikayan nga ang asawa makasa sa iyang bana. Mo kining nahitabo son kinapuwi nga di na ko mahimong mahikalimtay. Nakaluto na ko sa mong panihapon ni Tino. May intaon muliho ko na niyang gana, Sige naman lang nagtiko ko ang iya, Kadaghan na dyan ko mabaho sa kumbana. Kaya iya luya nagitpermi. Tungod sa kahago siyang trabaho. Sama karon nag-overtime na sa siya. Ay, luya na sa turong iya. Hala, nga palipak ay. May sakinan nga miabot. Ang ako narumbana si Dino. Magawas na ko. Ablehan kong dakong pagtahan sa gate aron makasud ang iyang sakinan. Unsa? Mo na day. Unya na taman hapon. Kortos ito no. Ha? Pintukar akong gana da. Ay muslan ta ni mintas ng isog pa ni. Ikaon mo ko ganihang udto og larang bakasi sa tabuhan gud. Ingi. Tinuod ay nga epektibo ning bakasi da. Mao ba? Mali ko nyo, Pi. Ikapunta ng pundayuhan ni mo, Pi. Oh. See? Kabaga si mga tubangan dong. Klaro kay mituskig. Tana na. Korto dayon. Tana na dayon. Kalamig ka ni mong lollipop. Kikay. Alipin, basig mo kalit yan ng kapaw. Mamatay yan ng inatay. O pa na ko mapahibusli. Yakaan ko ni Pi. Kini, paparukan ni maayo. Kini, Okay. Ano ni Oy? Pagay ang balik ba? Nag-ano man yung kamatang inatay? Pwede naman yung matiko ko. Pasunsan ko ni. Mao ba? Nakascore good mo ni Dino gabi, ha? O ma, may na lang. Nakakuha tawag ka usa. Oy, nganong usara man sad? Tagsara pa na namang ngisog ang sa imong bana, ha? Usara gid taong karaon inyong nakuha, ha? Inyong unta tong gikadaghan para matingob. Kanang maluya gid mo pa.
Ay, hala nun. Saon pa taon pagkadagahan, uy. Nga hapit, magani maabti taon sa kamatay niya, ha? Mabitong ipaspasan yun ako og untol-untol, uy. Aron mag-ausan dayon ko. Igora yun nga, nakagawas akong gana, ma. Tumba din iya. Tiko ko na. Paita, kuwang pa siguro tong linara nga bakasi nga iyang nakaon. Uy, pasigihan na siyang pakaon anang bakasi, nak. Unya, pakanasad na siya anang prutas nga pakwan kay hala, grabe pa to. Tuskig man pod ng pakwan. Ha? Ay. Bakasi o pakwan. Kasabot ka. Maubito ilang giingon, ay. Oh, kana pagpalit ana unya Sige, pakanag maayo aron sa ingon matagbaw mong duha. Ha? Maunay palit ta. Sige, mulahos ko rin. Oy. Hala, si Gary Bayot man raw nagpaninggit sa gawas. Tabangato ninyong banang lani, oy! Oy, Nito karyang hubak! ang bana kunos imong manghod nga hubakon ay. Ay, ma, ako nali ato, uy. Paita ng banang lani, uy. May sakit man ko ng TB yung bana, uy. Nahala ikaw nalay adto ay kay maglisod ko. Lakaw sakit sa kanya kong arthritis. Dong, unsa man, dadun ka na mo ospital, ha? Ay, dadun na lang na siya ospital, uy. Palitin niya lang ko dito para asobi. Kanalay akong suyupon ang paso. Sige na. Ay, lani. Sige, uy, lakaw na dayon. Palitin din na siya og para paaso. Kay ako ni siyang bantayan. Alibi. Pakus kanta ng electric fan, ha? Aron mahanginan ka. Uy, lakaw na dayon. Uy, palit na di dito. Kuan para paaso. Dali. Ay. Salamat taon kay miluwag nang akong ginawa. Uy, unsa man, Greg? Uy, wa pa gid ka maayo na imong TV, ha? Ambot niya akong TV eh. Sige mo nanta kung tumarog tambal. Mutukar mo na ni inuguman na mo turjak nila ni. Ikaw mangkut, sige man sa naggahi ang imo. Anak mo gining doon na tayo sakit sa TV day. Sige lang gahi ning ato ah. Na karon no, gahi na sa do. Oh? Day, kwarto day na. Lamin na sa iturjak da. Naunsa kita, Greg? Unsa man gusto kang mamatay ka, ha? Kay mo turjak manggit ka, bisag bawal na. Unsa man gusto kang mamatay, ha? Greg? Lami na kay day, Lani, oy. Kwarto na da, day. Di pala kita Sige na, day. gusto nga mamatay ka, Greg. Ate Elsa, tabagira ko na si Greg, ti, nga dili na siya motor job. Kay na na. Ingon siya, nigahay na sa kuno ng iya. Tabagiti, sige na, ti. Day, sige Ay, na. Greg, galihok-lihok naman po na atubangan ni mo. Ay, muro man nagkaambaton. Ako ba gigilo kang nagtanaw, na, Diyan na mo, Oy, Ate, asa naman ka, te? Dauroy, mauli ko. Ako ba gigil kang nagtanaw atubangan, Greg? Si Dino, mas may masakit siya tibida. Aron magsige sa siya torchak na ako. Kasayon ba taon, taong sakit nga TB ang tao day dali kay na magsakit og TB day. Unsay ako buhaton hayots? Mamuaw siya permi day, ha? Kana bang mabuntagan siya kanunay? Duag madjong, ha? Madjong sugal kana. Mas kargado ang mga tao. Adlaw-adlaw mabuntagan mo nas madjongan, sakit na nag-TB. Bisang dili lang gud siya mamadjong, basta dili lang siya makatug kada gabi ba. Matibi lagi na day. Oh, sos, dali ra kay na. Basta di katug, TB din na.
Ha? Oh, Di ay, ay. Ni gagod. Oh, O, sige, ingon ako Stino nga, magpuwaw ka nunay, og dili matug ka na gabi. sige yan. Aron masakit na ng inahak og TV. Aron pirmi ng mugahi ng iya, ha? Ingnon ako siya nga mo na iyang buhaton. Unsa? Gusto ka mamatay ko dahil Ilsa? Kay gusto man ka magsakit og TV, ha? Samang ko, eh. Ay, nanamoy. TV mo noon? Gusto lang ko masakit kag TV lagi. Aron pirmi na ng mugahing imo. Ano ba di? Gusto kong makapirmigahi. Maluoy ka dong, uy. Pakanasan ko gahi. Sige na dong. Unsa? Di na kamuli sa inyo? Ato naka-star silang mama? O ati, kay si Greg, sige lang gahi ang iya. Sige lang torchak. Uy. Ato ko ti, uy. Usa akong buhaton ti. Ang saman, katu-atu ato ti, uy. Tambag ito dito ti, gikapoy na ko ato niya. Hanahala, sige, uy. Atuon ako. Diha ka na. Kung gipulan ka nagkaon o gahi lani, ako'y mukha o gahi. Ako'y kaon ato. Saon man na ron. Ate Elsa, papaulian to sila ni Bi. Gahi ni kaning ako, ate. Mao ba? Lagi, Oh, kapuya niyo. nain ko na ba? Patanaw ako na ba? Di ano tiyo. Tanaw, gahi na kayo. Buko na lang ko niya kung puro ng brief. Di ano tiyo. Oh, Gahi na kayo, ate. wow, katuskik, ana. Tuskik kayo. Bip, pagunit taragot ko, ani, Bip. Gahi, dahil bik ka ni Bip. Gahi, Joki ko, ani, kaayo. Sige, te, sige. Kenapa? Sige, te. Kenapa? Sige pa. May nahitabo gid namo ni Greg nga bana sa kong manghod. Wala nagkakaon gid taon ko og gahi. Bago mga kasama ang kaagi ni Ilsa, dinining tulumanon. What's the style? Nakakaon o gahi style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.